tubig diri Maria oy. Bugnaw kayo. Tingnan ta ka Kirara, tama ra jud nga niuban ka sa mua. Mato ko dito sa nahano kay bugno kay dito ang tubig. Okay, faster. Maria, labi ang magsanbitin diri oy. Bugnaw kay tubig diri ba? Makarelax pang nauna ba? Mao ganina akong giingon si Moha Kirara, pag moingon gani ko nga manglaag ta, uban din ka sa mua. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Anawa Kirara, kung wala pa ka ni kuyog sa mua naligog sa pa, natulog ron ta karon, ginansa ron ta kag muta. Tulog-tulog, di naman gyapon ka mo tubo. Si Mama manggod. Sikta kayo. Wa jud tuy kalibutan imong mama ron Kirara ba? Ang pagtuo niya natulog ka nya naade ka ron diri sa sapa. Ay nanin yung iskutin na si Mama oy. Ang importante na to ron. Malingaw ta. Tama jud ka Kirara. Sa sige pa nun natog hisgot karon, maapasan pa nun ta di ari. Kaipon mo kay ko. Alamiya sa tubig oy, bugno kay baw. Grabe, relaxing kaayo. Bugnaw day ha. Ihian din ako ng tubig day. Agay. Lami agad sa tumig, oy, bugnaw kaayo. Oy, init pagkalit. Wala siya, nangihi ka di ano. Tawag ka pa ng tubig. Alangan, hindi naman gud na ako mapungan gud. Sumuko ka ni Sinusyo, oy, di man magstorya mangihi. Ito ka sila. Halat pa, balit ha. Ang tamo mo. Alay mo dire ng haligo day ha. Dali, maligo tak sa pa, bugnaw kayong tubig dari, dali. Dali. Ay dili lang ko Maria kay gisugo pa kong papa ba. Kay magto pa ko dito latasing pakuha to niyang baka na kining bago niyang palit. Nya, ang tusa ko. Gaya na ng pawiks, magtambyo na dyan magdagway si mong baka. Siguro pawiks man na oh. Ako ni pangutanon basig nakita niya si Kirara. Dudong pawiks. Oy nang. Unsa man? Kining nakabantay ka ni Kirara dudong pawiks? Ay si Kirara nang. Oh, nakabantay ko nga naman. Asa man nimo siya nakita? Nang naa sila sa Culibaw River. Kauban sila Maria, si Claire ug si Lucion naligo sila sa sapa. Sa Culibaw River? Oh nang, unya biyas na kaniya nang kinagdali ko. Pinapakoy kuon baka. Salamat kayo dudong pawiks. Karon kang bataa ka. Ligo-ligo di ka sa sapa ha? Kabalo kang delikado sa baha kay nagsigig ulan-ulan. Maria, Oo, wala sama. ka to nakabantay silang puritano nga wala na si Kirara sa iyang kwarto. Nakabantay na siguro Claire. Pero wala naman si mahimo kay wala naman si Kirara dito silang balay. Sa ka ninyo oy. Ayaw mo sikisgot ti Mama pa. Ayaw kuyawan ko. Ano kay ta diri karon maglipay-lipay. Kung ara gid ay sila oh. Anay, taglabig mo to. Sige. Okay. Ayun, ano sa inyo ang balay, Lucio. Lami kayo maligog sa pano. Ay! Wertera pa na akong gukod niyo sa parton ha? Karon ayaw na ko niyo pagukura. Kadumdum lagi ka diri. Alangan dili ko makadumdum. Nakituganan ko ni Dudong Pawiks nga naa mo dire. Nya nang, ito po day ka nga fake news man to. Unsay fake news Kirara? Kining bunal mao dili fake news. Ay, nagsige mo kaligo sa sapa kay